Karunong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babay nga tanan. Ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babay nga tanan. Ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babay nga tanan. Ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Yung kita ko ni kaganina, alas 3. So, nagatawag kita ko, alas 4. Okay. Do kami may nauli ato kay kanunuroy kanina. Alaw na, pasado, apit alas 2. Ano? Dito misa. Dito misa Sambag. Nabuktaan na rin eh. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, Oop. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo.